bigadugang lang. Dinhi sa kalibutan noon ay kasakit ug mga kagulanan, salik kang Jesus, gidaong niya ang tanan. Dito sa langit siya atong manlalaban, at tubangan sa trono sa Amahan. O ang langit atong ginahandog, ang puloy ang bulawanon, dili ikatan dinhining kalibutan. Kitang tanan dito mabulahan. Ikaw ba isuon na malandong na, nga kung mubalik si Jesus, angay kabandalo, kung magmatinumano, maangkon mong kinabuhin dayo. O ang langit atong ginahandog, ang puloy ang bulawanon, dili ikatan dinhining kalibutan. Kitang tanan dito mabulahan. O ang langit atong ginahandog, ang puloy ang bulawanon, dili ikatan dinhining kalibutan. Kitang tanan dito mabulahan. Ang Diyos nagasulti sa iyang mga katawhan, nga isamyaw ang pulong sa tanan. Aron sa pagluwas kanimo ug kanako, alang sa ginharian nga iyang gihanda. Ang Biblia nagaawhag kanato, nga angay tang magbuhat sa pagkaplag ug kabiling kalag, ug pag-andam sa kaugalingon, diha sa pagbalik sa atong langit mong Amahan. Kitang mga pinili nga katawhan sa Diyos, di akala to ang kahayagikan sa Amahan.
sa dili kita angay mabalaka, ang balaang espiritu maoy magagiya. Ang Biblia nagaawhag kanato nga angay tang magbuhat sa pagkaplag ug hamiling kalag ug pagandam sa kaugalingon diha sa pagbalik sa atong langit mong Amahan. Ang Biblia nagaawhag kanato nga angay tang magbuhat sa pagkaplag ug hamiling kalag ug pagandam sa kaugalingon diha sa pagbalik sa atong langit mong Amahan. Diha sa pagbalik sa atong langit mong Amahan. Ikaw ba ilang ginikawan sa pagbasa sa kasulatan kung saan man pagkasayo niining tanan kay mahadlok man sila nga masayran mo ang tanan kay dili ka na mosunod sa ilang pagtulon-an. Sa kamaturan ginasupod ang tanang mga pagtulon-an. Sugdanan sa kamaturan ang kasulatan basahon takini og ipatuman. Biblia nagasulti sa iyang mga katawhan nga ang kasuguan kini maoy atong pagabantayan, mao kini ang magalikay kanimo sa kasalanan aron takos kita nga makasulod sa iyang ginharian. Sa kamaturan ginasukod ang tanang mga pagtulon-an. Sugdanan sa kamaturan ang kasulatan basahon takini og ipatuman. Kasubuan dili na musubay sa karaang agianan, wala na'y laing dalan padulong sa kaluwasan. Sumulod na kamo sa karaang pagtulon-an.
basahon, takini ug ipatuman. Sugdanan sa kamatuoran, ginasugod ang tanang mga pagtulon-an. Sugdanan sa kamatuoran, ang kasulatan basahon, takini ug ipatuman. Kini ang sugdanan sa kamatuoran. Bisan bagong sabon, dili ka magmalang puso. Kung si Jesus di mo pasudlon, walay paglaom. Kung ikaw ay panahon sa pag-alagad niya, inumdumi ang Panginoon. Nagkahaduol na ang Jesus. Kung may kinahanglan ka, may kinabuhi na gitaganan. Kung ikaw magmatinumanon ka niya, sa langit niya papuyon ka. Ang kasalanan mo isugid sa imong Diyos. Samtang may panahon na habilin, ihag kanimo, kay siya kayo ang manlalabang sa salamat karon. Kadto samahan kang Jesus. Kung may kinahanglan ka, may kinabuhi nga gitaganan. Kung ikaw magmatinumanon ka niya, sa langit niya papuyon ka. Kang Jesus, kung may kinahanglan ka, may kinabuhi nga gitaganan. Kung ikaw magmatinumanon ka niya, sa langit niya papuyon ka. Sa langit niya papuyon ka. Papuyon ka sa langit niya. Daghang mga katawhan niining kalibutan, nagalibog sa kamatuoran. Apan may basihanan ang balaang kasulatan, may katawhan nagasunod niining tanan.
ayaw na ukalibog. Sa pagpangita kung asa ang matuod, pagtuon sa kasulatan, susiha ang tanan. Kay makaplagan mo ang matuod nga kamatuoran. Midagsang nakaroon ang mga pagtulunan, nagpahiuyon sa ilang mga dala. Ilang ipili-pili ang nakasulat sa kasulatan, ug nangalibog ang ilang salabutan. Ayaw na ukalibog. Sa pagpangita kung nasa ang matuod, pagtuon sa kasulatan, susiha ang tanan. Kay makaplagan mo ang matuod nga kamay.